Hi guys, majong buntag ni Jong tanan. Ako na pod ni Jijin Borsan family. Ay, mama tukuan. Lisod siligo no kay pilit-pilit no. Nisa tork. Bitin ba bitin? Kuto ba musiga ano ni? Basa manggud na. Sige lang magmataligsikan. Sige man. Asa man mo dapat ipundok? Dihara o kay ug mauga dihara na ta halingon. Luoy na mga sibujas. O gisa dito na yelo na kuana na nainitan. Lamaya ka jud silang sa adlaw. Pandong na mulusot tagatungkan guys sa adlaw. Leng adlaw na pud sa tang panisikay-sikay guys. Diyon di pa na biyahe kina na si buhaton na igi pa trabaho agi jang sister. Masig mga sunod adlaw balik na ni sa biyahe. Grabe. Bitin lagi pa wali sigaan. Sana beauty no para mo maniga na ba? Matabang yung madalaw. Nadala man sa day nang nada. Asay pang sud sa kaang sa sibujas. Wala mo ginaw. Nahuwi naman yung mga sibuyasan ni nan kapakpahak oh. Mis nang giniwang pa ni samot na niga entonces ng mga sibuyasan ni nawa og dahon oh. Huh? Ay gipang putol na to. Kaka abe. Pakpahak. Sa sunod din na muda ni magpabuto ha. Inuwi ng mga tanim. Kaniwang man sila. Bawang ano ni sila nagkaniwang man. Kaya. Buat ko break para na itong kontinent na ano. Tapos building dito. Pangit, nanuwa ka na ni hapon. Nimong panihapon o nimo ka na. Ano ka, giwagan ka? Una in love ka. Anong kaning kaon? Anong ka na siya maning kaon? Nakigibati? Pura na sa lagkaon. Ang panihapon o, wakan na. Kara, di ka pangit. Taguto hapon, dagan kayo ang ipakaon kaya. Pura. Pas godig si Brownie. Okay, kaon islay pa na silang duha. Dengan sa kadaghan na ibutang sila ang bahuganan, mahurot. Si pangit, naon sa ka pangit, di imot-imot. Bahala kung mapas mo ka. Wala ba ka pasagdi, ipakaon ra ba ka? Nagyamang pagkaon, ni mo ka na. Bahala ka diyan. Agama din kamunggay dari guys, nabuhi na di ay. Kato nga mong itanim des ni Agi ba? Harang ka-cute na, nabuhi na. Nanapod may bagong punuan. Makautan na pod mi dani sunod buwan. magtanam na po kog utrog okra kaya okra kuha na
Tiguwang na. Nakadjumunga na. Yung pang kuha nagmananap. May dagkakadjong bunga kaya wala naatok. Arang kakiyot tag kamunggay. Madyo ni kay mabura. Madyo jining sa juta mamatabak kay daghan tag bat-buhat. Tuman ako dito sa kuan guys, kusina. Datong-atong na lang kung junjun ga nanilig. Pukang kamunggay kinay dito sobrang isda at nga butang kamunggay. Katurang subaki nag-usa or diba? Di na butang tangad? Di ba? Ay butang tangan ba? Tingnan mo yung bumukaw prito. Be. Sold na. Naman de prito tada to atong butangan daging kamunggay. Nay sa boss mo. Tangad pud, kuay pud kog tangad. Isa ra ka kuan. Punuan. Sibuyas. Upat ra ka kuan. Lugas. Kanang nangatumba o dari dapit o. Sakto ra. Magutan sa ako. Pa na magligo? Wala pa. Jesus ng bata ah. Mag-utang ta guys. Napamamong prito dia. Tangag kamunggay. Pero na ay sabaw. Saning ko rin guys, haruson ng ating kamunggay. Harus lamang gihapon kamunggay. 2024 na, kamunggay lamang sa gihapon. Ngunit pang pataas o kinabuhi. Napaghapon ka mga lamisa dari sala. Kasi Junjun, ganahan naman dari magkankaan dari sala. Mas lami man kuno daan nagijang kaon sa sala. Basig din ni mabalhin ning lamisa ni. Basig anhin na naman diyan ni mabtag 2025 ni. Naman ni jagi balhin. Ganahan naman sila ni magpisto-pisto. Mau kano sa ni siya ibalhin. Isang pagbuhat man may matuman, mana guys, tananing utanan. Nanay utan si mama. Buntag sa jo pa nakautan na. Pero nakapamawag sa jo, kailan na ba na siya may kapres diyang kuto-kuto mo, dakaunan na siya dajon. Si mama ni pirmi ni jing gipang mo, kanang kuto-kuto ni siya. Nantang tambaw katong impon sa to sa sul man siguro to tambaw ni jadas kuto-kuto alam mo ni na nante mga tambaw na tawanan man inom mo tambaw narabay naingon mga kuan inom ko no kag gin try daw og mas buntag pa na Mama Royal butangi og kalumit nga baking kay acid na siya iyang kuto-kuto mix duha ka kutsara ibutang Royal kanang di pa siya mukaon sa pamahaw
Tambaw ko no si mo ang acid. Shout out ati Idina Kanyete. Hi te. Good morning di ate. Nga nanggiingnan si mama. Bawa lamang kag mainam ba ni siya? Igan man siya. Inam ko no. Malinda inam dana ma. Sino ba natin? Si ati Dindin. Shout out ati Idina Kanyete. Karon pa na nabasag imo ang message gabi kay nakatuog naman ko. Inom ko no ma. Royal butangan ko no og kalumit nga baking soda. Kay tambaw ko no nasa acid. Acid bito na ijang kuan kuto-kuto. Kay tra magapdos. Na mainit na ka ma? Mainit na. Adyo watang nga mo apdo si mong ang kuan kuto-kuto. Ari na tagari mag-utang ta. Magtak-ang natag-utan. Aga mo hinuong sala ay aga mong lamisa na ladyo na hinuos kusina. Baklay pa hinuon mo paso pa. Maray no talanig ga kusunsyo. Bawa dito misa kanang sa dai baling ino sa lami kuno dia sala magkantaon. Ang tagutan. Init na. Nagbaw ni Gian yan. Nga nila ni kadaghanan ni Jang baon. Baon ng bataan na dait-dait. Bisa ra lagi ka itlog. Nagtipid. Isa raman kabuok. Sa una, duha man to. Nagtipid. Paano mo nag-itlog? Isang masil ko ng itlog. May pautan. Pero ba itlog ka kay? Di man lingin. Naay isda. Adi, baka nang siguro sa sayote? Wa, kamunggay ra. Di makaganahag na sayote. Hindi ko punahan eh. Hindi magutan ta, pero kamunggay ra. Subakag sa kabuk isda, kay parang napi. Subak. Ha? Sadyo bito nalihig si Manoy Junjun. Naning dado na to skuan. Lamisa. Maghukad na ko ma. Bahoy mong kanon? Pa? Masay nang ipalit na sadaan. Munggos. Munggos. Panday guys, longganisa. Pansit. Ali na ma. Ang kuan na padapin sa nimbaw ni Ian. Utan. Mga mata guys, mga taninjo. Mga guys. Kamusta namang tanan? Nanayutan din na po sandok. Dali na ge. Nailing ko na sige na na. Init na din. Sibo na itong kamay.
Mga magpakirat buntag sa jo kaya rong kuha nagkasing-kasing, may exercise. Pitok asa mo ang kurang pitok. Kot pagdawag lingkuralan ni mo kot. Lingkuralan dito. Morning siya guys. Mga mo guys. Morning. Kirat tapos mamas kamera. Mamahaw ta guys. Kurug lagi ka. Ha? Yan na po. Ano kurug? Meron na sa ang kurog na po. Ang anak-anak, magkatiguan. Nakatay na. Yung katiguan ko na yan. Sino na nanay? Ha? 16 years old naman mama. Yung katiguan ko na yan. Magkaanak ko na siya. Ibataan niya sa 74. 16 years old pa muna si mama. Medyo lang di ka magnahon ng tiguang yung batanon ka pirmi. Sakto man o. Pero mas mama o. Di Uga pa halata. tingali ko ba yung aming flow? Uga pa tingali ko ba? Hindi na tingali ko kalakaw pa rin yan. Para ng uban na rin. Tuloy-tuloy mo na na. Pagkuha. Bantay ka ron pangit ha. Giaway na po nani mo. Maglakaw ko nga, di ko magsugod. Mura ko Mara ko maparag-parag ba? Gamay lang ko, makapagutog ba? Magwang pa din ni mo sa nanay ma. Pa, 75 Magwang pa din sa nanay. nanay ni mo. Si nanay 75 man din sa December. Dahil ikaw kayo mo 75 ba man kakarong July no? Pa. Magwang pa din sa nanay sa katuin. Sabi nga, mangod na sa nanay. 49, gugo na tao. Kanay mong nanay, 49 na tao. Parehaman ni Jesus, 49. Pero manghod to na ako siya sa buwan. Ako July, manghod na sa December. 15 nanay. Kao na dinikik, City na. Ngayon mga estudyante ron, kaya mabakod ang mali. Kumakaon kami sa una. Nagmata na mo, mato pa may mo ang bao. Manggunam eh. Kami kay mga kabigis balanghoy, kikidkiron pa kay pamahaw. Nagka alas 6 media, tawagon pa may, tawagon na may para Ayaw doon kayo. mag-prepare ka mas kuila. Mainit ba na doon? Kapalitan namin. Kikidkiron pa. Manglakaw din niyo sa ano sa eskulang, may pamahaw. Kailan mo ka pamahaw? Oo. Kato kong amahan, inigikas dagat na. Kay balos yan ng eskwela may pamahaw. Dadaan may kanon, sudan. Inigrisis mga on. Pwede pamahaw eh. Kami makapamahaw noon, may nagulan na mo, na may giandam sila ng pagkain. Kami wala on. Kami pa'y mukuha. Kami pa'y mukuha. Hindi mo ding mama? Huwag na'y bata ka, di ba nagliyo? Bata kami. Tamad yan mama. Hindi ba matamad? Hindi ka nga. Nanay, bisag daghan mi kay, hindi magyapon may mapasaglan, na si kaso magyapon mi. Asa man ka mga huy, ikaw pa'y mukuha pagkaon, ikaw pa'y mag-eskwela. Kana nagmata naman, mato kami karit, maguna mi, kami nagmay, magdandot na sa mga bata. Nang alas 6 media, tawag na may para mamahaw, nag alas 7, ito na may espilahan. Kasi tayo sa mga kinabuhi ay amiso. Kaon niya, namog na nagsabaw. Alam ko yung mga imong pasagdahan, inig ka mga dagko sa imong mga anak, pasagdahan ko. Kato nakita na ko sa, nakanan ako sa Facebook dahil na, ipalayas yung anak na lalaki, nagkargador na lang sa kuan. May gani kinanuoy nga mga vlogger, wag isagot na dyan. May baya siya. May baya na yung Ito mo ganun. Mag-intendira ka rin sa pwente. Oo, ako, pila ka tuwig na ako tindira sa kanang ako nang painitan sa merkado. Oh, mga pulis ano na po. Okay, palayason gani ka, magtindira lang ka. Oh. Hindi siya magpagtindira, magkarag-karag, gani. No, buwan sa mga Magkanon na eh. Magkuha na lang ko, kanon na eh. Maghugas ba karon sa plato, maglingkod. Oh. Hindi ka jawat yung kay Arkan siya, yung mga amo.
Ang lingkod. Para sa kong amo sa unang ingnan ko nga, ay lingkod likuri ang akong gisuldo ni mo payitay na may kargo ko kabugan ini do ulit ba. Mga amo nga mga pangkagbatasan. Awat ko ang amo pangpangga. Mag-anak pa to na mo, di ko pa kanin. Mag-anak ko sa kabuok pandisal. Si Atad lang. Mag-anak ka ninyo din. Mapalagi mga muhang kaglayang tao kaysa ka mag-anak. Huwag niyo mga sila. Di ko pa kanunoy, grabe niwangan na dito. All around, takang trabaho na kay bata. Ang kayo niyo ito mga baho sa magkaamot sa akong nilalog ng gahit. Bata pa ako, nanabaho na 14 pa yung edad. Kasi yung edad ako 13. Pero sa akong ayaan ko ng trabaho, kung gapon sa akong ayaan, basta nga ng mga kuan na kay kuan ng gapon sila. Ito ang amo nga. Pag umangkin na pang tatay, kay buutan ka adyo to. Pero katong anak sa gagang tatay, sus, purya gaba. Biyahe pa dyan ko ako ng isa sa barko. Lagi pa da pag dyan ko isa kagalon nga. Sukas to ba? Huwag ka ng kuan. Isa ka sa kubag nga bugas. Kaya ko barko ara ng sira madugani kay buutan ng mga crew sa barko. Tabangan ko kuan. Bit-bit. Kada pa kong sibujas. Kung baan pa dyan ko kadyo ka, pamako kaya sa amo. Muna ng trabaho ko. Pag naog na ho, diyan na siya kabot si jangan tula. Diyan sa tubangan. Maurat to, kaya nakailan naman kusngan. Yan siya nga. Basta, nagnaog ni mo dahil na ako danaga, bit-bit ko si karatula mo na yangan. Nato, nakita may grabe ng kabagaod. Ako'y magkahamo ka na. Aw. Puyo dyan mo kuan. Puyo mo bangkita. Sunugo na ko yung balay. Tarantado ka pala eh. Di ka pala marunong kuan. Kankaon na sila ang bana. Pasalamat na lamang ko na mabilin sa ilang kankaon kay na ako'y makaon. Pero huwag mabilin, wa ako'y May makaon. batasan. Pag siyudya dahil. Oh, Basta ko siya magpakaon ko sa bata, huwag na yung mabilin sobras bata mo rin ang kanon kaya ng kitasa. Huwag na yung mabilin sa bata. Huwag, mulabot ka kong tubig. Basta ko kaamo ina niya. Kaamo hinong kong ina. Kanang ang amo mais ilaha humay. Huwag nga pa masalin dito si Rip, diyan ang kanon na siya, di ko makaagwanta sa gutom, pangitaon pa. Asar ako na. Medyo ganito ang silingan dito sa silingan nila nga naitindahan, maluoy, pakanon ko, kada buntag, tagaan kong sinangag. Naluoy man to, kami story naman ko, buntag sa dyan, mangutang ba dyan kong pan. Kita namin, naiyak na ko, Bill. Oo, na naman, Bill. Ngutang kong pan, kaya rin naman kita siya, ngano day, wakit pagkaon dira. Wakit. Sige lang, ani kayo nakabuntag ha, kaya tagaan tikag sinangag. Butan ka dyan to. Kalimutan ko ito man, bata pa manggod ko dito. Diya magpainit mi sa bata yung nagabuntag, di sa kong tawgon. Templahan ko ni Jagkapi, butan ka dito. Nanay. Boy, parang may. Bawar mo ko'y balita. Naging mga amo. Hali kani. Inumin mo muna tong kape. Nandiyan nga. Kaya pala walang katulong dyan nagtatagal, pa iba-iba na lang yung mukha ng mag-alaga sa anak nila. Kasi ganyan pala yung ugali nila. Ningon. Ano ugali? Mga ano ganyan. Mas ito din na malimtan sa sinabuhid dyan katunang abo. Kaya naman nagbaho ta ganyan di. Unsa lang ang atong makuanan niya, atong amo niya. Ako nanan sa ko. Nangan ako experience sa mga amo. Ang daliaran dyan ang magpangaon. Limang baon kinana? Ay, parcel na ako. Na kay parcel? Hindi lang isip. Isip sa usan ako kasi po. Isip niya. Nandiyan. Naka. Inang dadag imong laptop, gay sakto na kayo sa mong bag.
Naman ni laptop. Ay nana. Dood lang magpindalong. Ang luaga pa man. Daw lagi. Dood lang kapag pas Di pa sa una nga mura kag abogado, magbitbit pa kag kuan, magbag pa. Mag-tricycle ra mo? Tapos din ang Di na ka? nagkakaroon. Kasi may pamati, mga namura ka magkarikrig ma. Sa may batin mo ma. Doon. Ha? Mura ka magkarikrig. Hindi ka malipon nga na. Di ba naman ganda yun? Dahil lang na yung pitik ang wala. Kana mura kag magkarig, lagi mong kuto-kuto, may mga batihan na na. Magluod. Kana lang akong kuto-kuto yung murag. Ay higda na ko na yung murag. Murag dyan dahil abot ng tisa kong bukog o din sa kong palatang ang kanan na kamat. Kaya murag inigigda na ko na. Mapila ko ang murag sakit nga. Ano, di ko ang sabot. Ate lagi na ipa-check up, ipa-ultrasound natin karong may bawagan sa langsa na diha. Ang kwarta, dalira na pangitawan ng kwarta. Ang importante ang balatian nga maadyo. Ako dahil mo ko ingon nga ko dahil ang akong gisurindiran kaya akong kuto-kuto o kani kong tungod. Mura gidwa lagi. Waking ingon nga mo na kuan ko kay naguod sa ko. Muganya, kanang atong ipa-doktor, kanay mo ang kuto-kuto, kay mo ang tuhod, nananajid na, dinajid na mo ang ang ako lang nga kanang nay wala lagi ko sa akong kan magunahuna gud ko wala pa tingali ko mga vitamins mga agat. Kuan na din ako kalakaw dali kurog na. Kaya man akong tuhod ay. Kaya sahay mawala man ni malay ang akong tuhod walay umuy ba. Agatong pukusan kanay mo ang kuto-kuto, kay mama ni pirmi ni mong gipamating. Mo gani mo ni akong ko. May gani karon dai kay di na para sa una nga murag giwaon nga sus di masabot ang kuan mo tumiinom dai yung ko og malok. Pag inom na ko malok no murag mamala nga kun ako na nan man din sa mga akong kuto-kuto. Ang nauna ba? Kay nganong Ang problema lang, resitahan ng pagkas doktor, o di na pagkamuangay sa tambaw, di na pagkamu inom. na malag sirap na lang. Okay ra. Pero mga tambal, mga tableta sina kuminom dayo eh. Susamot ang ko ano. Kaya magpa-doktor ta, yun naman kuto-kuto. Kung siya ikuan sa doktor, ato dyan sundon, kaya mawa ng sakit sa mga kuto-kuto. Pag di ka mainom sa tambaw mo, gihapon na maadyo. Kaon, grabe sa insake, napakagipamati, jadi pakamukaon. Samot o kapinta. Parang narkansi. Eh, apila lang dahil hapin. Ang pala ni, Oh. muna timunon dyan. Oh, timuon ko na. Ang gatong biko. Napagajad gamang biko, apagajad ma. Unsa gamang biko na pinasalin. Ang atong prutas. Iprotas sa may mong kanunda na. Anya na. Hala, ang saging dayo. Ano yung pangita? Malagsaging na ubi-ripe naman eh. Ako di na kung kawan na kay. Hi guys, sa manamig pamaho guys. Jamura to mong vlog karong adlaw. Daghang salamat sa pamininyong pagtan-aw. God bless sa inyong tanan. Bye-bye. Kita-kita na punta sa sunod ng